si Boy Atang. Boy Atang. Patay ka di. Puli. Ay, Ay, Gepe. Ayo, adol. Dele. Plus sadan. Mereka ni hari kasih kapan? Allah, dali ah. Jauhnya. Dari kamera. Orang dah kita rekam. Ano, nagpuli-puli raman ni silang dua. Ini yang alir no? Aja ka pakadon. Pasahin ko rin dia. Esa. 1, 2, 1. Ya, 1, 2, 3, go. dele. Ye. Dele. No. Ye, 1, 2, 3, go. Okay, 1, 2, 3, go! Sila lagi. Nalagyan na masakpan. Ano naman? Ang dali makay kumasakpan. Bakit ganon? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Naroy! 1, 2, 3, go! Go! Ay, kini. Ya, 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Dele. Wala siya mo to.
Sama-sama. Patay. Okay, 1, 2, 3, go! Ito, 1, go! Nah, dili, oy, dili, dili. Dili, dili. Okay. Mapagay ka ba? Dili, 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 dili. Dili, dili. Dili. No, bison. Nasa kita. Shout out! Shout out ko sa mga pamilya nako nasa Cebu. Amping mo pirmi o God bless. Shout out din ni Russell Traso nga taga Pundok. Shout out dol. Amping ka pirmi dol sa imong pagkatrabaho. Shout out po ni Idol Louie Tordos. Amping ka pirmi dol. Louie. Idol Louie. Shout out po din ko ni Ati Chay Chay. Happy birthday Ati Chay Chay. Happy birthday. Happy birthday. Shout out ko sa tanang viewers sa tanan, mga supporters. Shout out. Salamat sa inyo. Salamat sa pag-support sa mong page, no? Padayon nagya po may maglingaw ninyo. Country mo diha. Salamat. Shout out tayo sa mga manghod nasa Maynila. Sabi na ko manghuran ka. Shout out tayo ko sa Lepali kay manghut. sagot. Dika sa boy. Shout out tayo sa kumanghod nasa Maynila. Shout out tayo sa mga agaw sa nasa Biasong. Shout out tanan. Oh, shout out na. Oh, nagil. Shout out ko sa mga taga Pintoria, mga Abante Bugag. Ala. Shout out sa inyo. Manday kanang sa mga followers diha sa page, no? Palihog lang subscribe sa mga YouTube channel. Salamat og Tapos amping mo permi sa among mga followers og ay mo pagtagbaw sa among video channel. sa mga Facebook followers mo, mga supporters mo, palihog lang pwede rin kayo i-appel inyong subscribe ng YouTube channel kay luoy taon kayo mong YouTube channel kung tanawan nyo pila ka book ng subscribers wa taon nakabot 100. Bawal meet out.